So guys, nagplano mi nga kini isang tango na namo kay para dako-dako lugar dire. Nga ani lang may mobile study ani. Yun na lang dire kay buot-buot. Yung talta na mo floor mat. Hay! May camera ni Adi ani wala pa kay mo si Bilyang. Ay goodness, pati nga to siya nagabot. Kuy buto ani ti ha? Buhatan na guys itong hiluan ng sahog niya palitan ako eh. Oh, di ba? Gisi-gisi na itong sahog. Palitan na to of floor mat. Abi na pagkandi. Kaya super maegang talaga. Ana, niya. Wala makita ko itong ano ni Dugban. Ano may butang mga so kailangan i-transfer ang mga bag sa loob ng kwarto. Yung baby te balhin. Balik ng TV. Gabasol. Ay! Tayo butang ang TV guys. Kani di ay? Gama-gama ka tayo ang TV din. Para itong nasa kuan ni ba? Taglaran. Kato bitang. Uy, paano ginigdaan ni Maika? Judo na! Yung gikuan galit. Yung gikuan kay gabay-bay ko si Anloy. Ay, si Wiloy. Sayang tingin. Uy, bilang ko na yung basol. Dili-dili, tanawan niya na yung basol. Naman na yung basol na. Mga buok. Ay, ito. Sarad ay. Ano ako ang padoon? May basol. May basol, ari guys. May basol, ani. Darate! Darate! Uy. Ano ba naman butang ang TV? Nagbutangan mo siya lang sa ay ko ano ni kahoy pa isa. Hoy, nagbutangan mo siya plywood. Pero itong nasa buhay ba? Nyo, man tayo lansang, upuan. Labas. Asan ang basol me? Ngapa? Itaas. Na! Medyo kabato. Yay! Haliwanag. So, update naman na mo inya. See you later. So guys, nagpadaya ng offline guba ng bahay. Among gyutro ang kwarto kay para lagi dako-dako ng lugar diri dapit nga magbabustudy dili na maguot diri kay gamay na maglugar diri nga side. So adto nag mi dapit magbabustudy. Mo nang gitangtang na lang ang harang dito kay para wala na ka na wala disturbo. So wala pa kabaw si atan sa mong gibuhat karon kay kuan na maguni ka nang sana. Kuan ra ba? Uy! On the spot ni kalit-kalit pa na sud sa kong utok. Oh nang matinga dito sa atan na ako ipakita na ko ninyo kung sa reaction nagabot ako ako siyang videohan kung sa reaction niya nag-abri sa balay na wala na yatang wala kwarto dire. So, wala na abrihan na dire.
Nya ato magama mi ni Amor dito dapita ug butangan nag TV. Nya kami ug magama kay panday ba punta siya. Panday kaliwat. So, di bitaw ko panday guys, magpanday-panday lang ko para magmamao ko ba nya. Dira ang kanang dara ang katang kuan plywood. Ako po ni siya ipanday dire. So, atong tan-awon ko kung sa atong mahimo. Bisag bait ta kaya natong himuon ang kuan ay panday-panday sa balay. Mga sa akong mama, nakasindog na po sa akong mama sa una kay nag-ulit sa akong papa, matingan siya ang pultahan, ito na pikas lugar, nagpipikat sa likod, yun na, balbalin ng pultahan sa bahay sa una. So, ako lang mag-update niya guys, see you later. So guys, tanawa na kayo mo na minadi og anang singan ano di? Mo na siya yung butangan sa TV. Ang camera ay gabas. Sana all. Kanin na lang, ayun. Hindi mo, pinaway lang. You want to know how to lansang? So, kung gusto magpagama og balay, just comment down below. Joke. Ano ang mga lansang na gamit guys, mga recycle gani. Oh, dapat Yan! Ay, okay ko ano yung lansang ko, ano yung nilang ko, okay no? Okay. Tabangin mo Lord. Ang dali. Ready? Oo. So, kay reaction ni Pastor Atan, unya ron. Excited guys sa maraw sa reaction ni Malia. Yan naman mapaglansang. Oh, ligo na! Oh, Ben? Ah! Ay! So, ang atong next na buhaton, butangan ta siya. Ako, antay yun. Dapat na pa di ani, di. Kini, ako na pa di kahit do. Nakawa man may sisilingan guys, ug magkiliyo o nasa nagabas. Munang. Pag-sponsor po ang kabas of Malterio. Salamat kay sponsor sa gabas. Nga kung kasi ginala mo sponsor na, comment lang, hets. Bye! Na all. Nalibog ni guys, kadilo yung mga banday. Sisa isis. Ang samad ko dito. Sa sunod na mga buhaton guys, pag masami doon sila ito sa mapasilyas ang sinintuon. Char! Kasi sa lagi magpanday guys, mga pagswila gid magtarong. Kasi jud daw
Konduktor. Engineer mo, dili mo panday. Ay! Kinuko. Bisay, mo support panday diha. Present lang. Iran yung matugabas na atong tao nga lami in Gabson. Lord. Salamat sige. Okay, dali na magpas. Makapit pa rin siya. Dapat pag tinatanggal ka na, dapat huwag ka na kumapit pa. Salam ako tungkol sun. No. Nagduha-duha pa. So, ngayon ang buwan ko na guys. Comment down below. Sa comment na, ika-post naman lang iki. Surprise! Ang gumawa guys! Sabi tayo makayawag divider. Ate, Oh no, kay ba ka engineer like ko. Char. girls power. Dili lang singot ang yagas na padisipon. Agas. Singot sa kato.
So guys, after many hours, nahuman na gyud ang among gibuhat kaniha. And nahuman na po hindo. Pakita na ko ninyo kung ano sa'yo yung mga resulta. Sa miyamor kay na nagkaon na, gutasan. So wala pa may panagto. Huwag na oras karon. Wala sanji. Alas una na ko na. Alauna 27 na guys, wala pa may panagto. Taguan ako. So kayo pakita ninyo guys ang forma sa among bagong sala. Char! So muna siya naitabo sa ang ibuhat kaniha. Hello! So dara amo ang himo nga tunganan sa TV. Nagbalhin na namang TV diha. Na mga duwaan sa ilawon. Then sa kwarto na siya nitabo. Wala. Dili man to pag niagi ang TV niya na dihira ang laptop. So karon mga Bible. Naman na isa. So, tanawon to kung sa reaction nila niya guys. Kung i-vlog, akong i-videohan ang reaction nila niya. So, see you later guys. Amo nang siyatan ng putahan kay padung na kuno sa milyang. Ako siyang giingnan nga titiksan ako siya nga papaulion sa kay papaliton og sudan kay wa pa may pakoy panudto. Tunod man pud pakoy panudto alas 2 na kapin hapit na alas 3. Wa pa koy panudto kay wa pay sudan. Nagpapalit ko niya sudan. So, yun man siya nga, ni-reply siya nga padulong na mo ng amo sa dang portahan na. Isadaan ako para dili siya makakita dayon nga lahi na ang pugma sa sulod. So, akong videohan ko sa reaction niya kung makita niya nila pugma sa balay. Ito pa sa Maika. Ano rin lang sa amin. See you later. Nalipong na ko ginuwat ni Atan guys. So pag yun iabot yun siya padung na sa nga padung sakay motor padung pawang andag padung pawang naog sagdanan. My goodness, nalipong na ko gutom na ko kaayo. Wala ko ni partog sudan gawin sinsiyo ang kwarta. Char tibuok. Sana all tibuok. Nawat ko diri sa putahan kaya ang ginawa niya putahan ka para masiladaan ako kung ano siya putahan. Wala pa siya. I'm waiting for you, mahal. I'm waiting for you. Ano siya tan guys? Ano siya ka nang motor nga blue ano? Abi, ari kagi bi. Tene. Bukang nga. Bukang nga rin. Lain? Kaya naman. Saan sa gagawa naman ni Ade? Kahit na magkahiwalayin kayo, kung pareho naman kayong libre sa isa't isa, may chance na magkakabalikan kayo. At kung talagang Para muluag ba? Mag-study ani? so, na may chance Para ang plywood. Sabi, reaction mo de sa akong bay. lalo kung ngayon nalaman na nila I'm so shocked! Hindi mo kasi unang. Uy, kasi reaction mo. Ano naman? Lain? Okay naman po. Litso naman. Kita na yan. Sala gani. Yang dito, ano dito? Kuan. O naagya po. Zaman. Kurente ito. Pitas. Kagya po. Gilusot ko na ho. Atong gamay nga saksakanan. Okay. Na yung mga fans dili guys. May klaro po. Ano ko ako sa sulong. Bawal lang. Ano
Ibaan. Ha? Ibaan mo ba? Asa mo na? Mo na plywood. Gutom ako, nalipong ako sa gutom. Kasi kaya mukhaon na na eh. Mao na ipalit guys ha. Lugay na ako luwat manok na ito sa mukhaon sa mig guys kay gutom na mig kaya nalipong na ko sa gutom. So salamat sa pagtanaw niyo adto nga video. Ang iyang reaction is shock ra siya. Wala gud pud to. Na-shock ra siya. Anya okay lang po ko no. Tomorrow to. Nga ano guys, thank you for watching and see you on our next vlog. Bye!